Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Kung magdumili gid siya, watay mahimo. Dakpo na to siya. Buhi o patay. Yes, sir. O ikaw, Alvin, ikaw mo sharpshooter na to. Ikaw mo saka ng Picas building nga niabot og 10th floor. Sigon sa atong source sa ilang janitor nga atong nasignit na si GC sa 5th floor. Busa ikaw akong yasayin, Alvin. Nga mukat-kat usab sa 5th floor sa atbang sa building. Gamita usab ang imong rifle with telescope. Klaro? Yes, sir. Okay, move, Alvin! Yes, sir. Come on! At tumor yung dapita! Move! Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Kinahanglan nga atong di siyang makuha! Oh, shit! Naisakop siyang naigo! JC! Dili ka nung ana mo hangtod makuha ka na mo! Sige mo pagarpar, ha? Base sa channel sa anong CCTV, kakatag-katag siya. Naay nakasud. Ni Agi sa hagdanan. Di mo, ha? Ani ako ay kabala ka. Ni ako nagatang sa elevator. Ha? I-off na ako ang plangka para sa elevator para dili magamit. I-off na ako. Naoff ko na. Para sa elevator, ang plangka off na. Di na magamit ang elevator. Sige. Saka mo, Tre. Agi mo sagdanan. Saka mo. Ana mo agi sagdanan. Sige. Andam ko ng pistula na ko. Pamurag doon na yung saka. Ay. Gabang na hupo-hupo pa. Karon ni gawas. Kini! Ha! Sige. Saka pa mo. Saka! Wala naman mo yung communication, Miss Babes. Iya mag-i-off. Tawagan ako. Miss Babes, nariuna mo ha? Muadto ko sa chapel ng ospital. Mag-ampo ko dito nga makalikawa si Franco ug maluwa siya sa 48 hours. Mukuyo ko, Chris. Tana? Sige, Miss. Ay, ate. Tawagan ako si JC. Ang ako messenger. Si JC kini. Hello, JC. Kakita ka na ako, babes. Naggunit na gihapon og armas. Murag tulo na ka-pulis ang natibak. Unsa? Tulo na ka-pulis. Tigaya, babay, wa na'y kinabuhi. JC. O kining tanan, kumika di mo. Ayaw kong pasangili, JC. Imo ning saang tanan. Naghubog-hubog ka, nag-adik-adik ka. Kini, tungkol ni mo. Surrender na lang, JC. Surrender na lang. No. Dili mo surrender. Kung mao ka na, kung dili ka mo surrender, mamatay ka, JC. Oh, come on. Sa ako tayo. Mamatay ka. Og dili ka na makakita pa na ako. Wow. Kusang sulti mo? Paminaw og maayo, ha? Kung mo surrender ka, may higayon pa nga mabuhi ka. Tungod kay sigurado nga makagawas kay bilangguan, di ba? Babes. Unsa na? Nanaka sa 5th floor at bang sa building? Yes, sir. Nakapisto ka na, Alvin? Nakamisto na, sir. O, nagsuko na itong gamit sa akong telescope. Ako lang isuwid ang area kung aso na ko siya makita. Buhata akong instruction. Kung imong makita, inutila lang siya. Dakpo na to siyang buhi. Yes, sir. O, nakita ko na siya, sir. Good. Unsa yang gibuhat, ha? Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below.
Promise na ko nimo. Kung mo surrender ka, makigbalik ko nimo. Ate, marumaro. Oh, Marumaro ka. JC, ako nang ipasalig nimo. Kamausan kang bulog-ulog na ako na. Aw, naaran nimo dili ka mo tuo. Basta kay maunay akong ipasalig nimo. Surrender. Kung gusto gyud ka nga magbalik ta, surrender na. Serious ka? Oh, promise pa na nako nimo. Basta, okay, surrender ko. Surrender ko. Buhata dayon. Oh, hello? Hello, JC? Ika kong paa. Naigo. Imusil. Ang akong paa. Oh, JC! Paa. JC? Imusil ni Sado. Ila kong imusil. JC! Ang sinita po, Miss Babes. Si JC. Happy daw ta mo surrender. Pero gipusil siya. Oh, unsa? Akong gikumbinser nga mo surrender na lang. Mura man to gituo pero nabati na ko nga na duha ka buto. Nya? O niingon siya nga naigo ang duha niya ka paa. Mirisi niya. Basta nadakpa na siya. Kung wati-wasi sa mga pulis, nadakpa na to. Dali! Karga na siya! Duha na ko kasakop ang imong gitipi, GC. Si Piat ka tulo. Kuwang ba? Kuwang ba? Kaayo ba ni magtawasan doy? Okay, buhat na. Kihat na mo police brutality. Bisag inutil ka na. Buhay ko niyo. Buhay ko. Tagan tabo ko sa kamilyon. Buhay ko. Ikarga na siya! Itsa dias mobil! Dari. Ipaniguro na ko nga madugta kas balangguan! Unsa balita, ha? Buhi na si JC nga gidakop sa mga pulis. Unya, basin og magkagawas na siya. Sa iyang gibuhat, maglisod na siyang makagawas. Tulok ka pulis ang iyang napatay. Daoy, para na ko, ha? Dili siyang mahinungdanon karon. Kundi, si Franco ang pinaka-importante. Nga mabuhi pa unta siya. Itingaling sa sunod nga mga oras. Magbilar na ta niya. Ay! Chris, mabuhi siya! Mabuhi siya! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.